Kusog kayo ang bagyo diri. Oh, nabali ang lubi. Sa video nga kuha sa usa ka residente sa barangay Sibawan, Kidapawan City, alas 4 sa hapon ni adtong Abril 13, 2025, madungog ang kusog nga bunok sa ulan, nga dunay dala nga kusog nga hangin ug makita nga natumba ang punuan sa kahoy. Pipila ka mga pananom ang nadaut. Oy, magbantay diha, oy. Nabali ang lubi. Sa assessment sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, buhawi ang migo sa naisgutang barangay. Ining kilong-kilong, usa ka ipo-ipo, no? Usa ka strong wind along with the rain na hitabo diri sa Kidapawan kung asa dito sa barangay Sibawan adunay mga panimalay na naigo. Subay sa record, Unom ka panimalay ang partially damaged. Swerteng walay na angin nga kinabuhi sa panghitabo. Kami po nag-auhag sa katong patawag diri sa katawat sa barangay Sibawan nga kutob sa katong na ay mga damage balay man o mga tanum. Mato sila diri sa barangay hall. Padayon ang assessment ug validation sa City Agriculture Office para sa danyos sa mga pananom. Ingon man ang City Social Welfare and Development Office para sa nadaot nga mga panimalay. Makadawat sa tabang pinansiyal ang mga apektadong residente, pinaagi sa emergency shelter assistance. Nga gipausbaw na karon sa lokal nga panggamhanan, pinaagi sa CDRM Council Resolution para sa totally damaged 30,000 pesos gikan sa 15,000 pesos ug 10,000 pesos para sa partially damaged gikan sa 5,000 pesos. Mas makatabang siya na kantidad kaysa itong previous years. Dili po siguro kanang bayad, no? Mas maayos yun kanang buwata mapektuhan kaysa naigo. Padayon ang clearing operation sa Barangay Disaster Risk Reduction and Management Office sa naisgutang lugar. Dai za Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe